everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Suwaye sir, suwaye nga masatisfied ka lang nako. Di ba? Makontento ka ra unya nako. Hilom ya. And I know sir, Anggaw. Jeno. if I'm crying today, I will later smile. Ug di lang kay smile lang sir. Ako unya ang katapusang katawa. I will survive! Sir. Sir, niduyog ka sa akong pagkatawa, sir. Meaning, nituon na ka sa akong pagpasabot nimo sa Newton's Law, sir. Mga ingon anak yung tingali ng mga singer, no? O ka nang hilig kay mo kanta, no? Ha? Nga naman? Mga dagko kay baba. Nasubraan man yung pagkatawa, good. Tanaw na ko yung baba ba? Masuod naman akong kinumo. Grabe ha. Grabe mo lang. Pero, ingon anak yung tingali mong mga mahilig kay mo kanta, no? Mga dagko kay mo baba. O suma, pipila sa mga singers nga akong nailhan nga mga dagko gidug baba. Di sabta ng singer, sir, oy. Ha? Dili tanan. Matod ko, pipila lang. Ug usa ka na ni ana. Kung usama na sa apan sa akong pagkatao, sir, di ba na ako dibdibon? Bisan dako kog baba si mong pananaw, apan isipon kong gamay kog baba. Bisan sa pa ni mo paggamay ng baba ni mo, busulti ka, dako gyapon. Ay sos, sa badira ay ma-stress lang ko kung ako nang hunahunaon, sir. May Maong stress. akong ibutang sa akong hunahuna nga, I'm rich, I'm beautiful, I'm Eureka. Eureka? Sa intro ko na sa drama madungog, sir, oy. Pero, maoy gihimo kong inspirasyon. Bisan di ko dato, apan maoy gisilsil ko sa akong alimpatakan nga. Di man ko dato, nga daghan kong kwarta, apan dato ko sa gugma. Kay makamao man kong mahigugma sa akong isig kataw. And I'm beautiful. Beautiful ka dyan. Yes, sir. Tinuod bitaw na. Beautiful? Bitaw. Beautiful sa inyo? Daghan pa mo? Nga naman, ngitap ka sa kong ugangan. Sabi, akong inahan. Ngita kaglain. Daghan pa mo yung nga nagnaw nga beautiful. Ay, nga no, lagi. Ginahan ka sa among breeding, sir? Ambot lang. Pero, sir, sultihan ti ka. Di mo makita akong beauty sa gawas sa akong pagkatao. Oh. Nia sa sud, sir. Nia sa akong kasing-kasing. Di parehas anang uban diha ang mga gwapo unta apan ang batasan pertingil ara. O kinsay bot mong ipasbot? Bato-bato sa langit, ang matamaan, wag magalit. Sa kanta pa, sir, ako ning lyrics ha, dili tanang maayo, guwapo, di tanang guwapo, maayo. Saba, yung taka lang kagyawit da, nindot na takagtingog, taka lang sa kagkanta. Naaday ng kantahin nga na. Na, Saba na, unsa to? dili tanang guwapo, maayo, di tanang maayo, guwapo. Saba eh. Di tanang may giblibali, raman animo, gilingaw-lingaw, raman ko nimo. May pagmuhilom ka da, gilingaw-lingaw lang ko nimo. Nalingaw man sad ka. Sige na. Dili ang tiwas ng pagpanglimpyo ni mo di sa awanan. Kay may plano ko, umani mo glimpyo. Unsa man, sir? Hambugira man ka. Huh? Hambugira man ka pututa ka. Nang hambog man ka, na makamao kang mukanta. Kamausag kong musayaw, no? Makita ni mo. Ha! Kamao siya musayaw? Aw, kay artista man siya. May talent good siya. Pero, dili tanang artista musayaw. Di tanang musayaw artista.
Dili tanang dinsyo, upaw. Dili Oh. tanang upaw, dinsyo. I'm sorry, Angela. dinsyo. No. I'm Angela, sorry. sige na good, Angela. Maluwi ka na ako. Nahibawa ba yung ka nga? Tinudanay na akong tinguha sa mga amiga, ha? Sa anay. Tinudanay ba? Tinadanay. Oo, lagi. Bisag pabali-balihon kag tamparos ni Day Carla. Sige gyapon ka paninguha niya. Apan, may kikasabutan yung tao may si Day LV. O di ko gusto nga, mo break sa mong promise. Sa kong promise si Day LV nga. Di kiti katagaan sa cellphone number sa artistang bidagit kang Day Carla. Sige na good, Angela. Miga sa bitota. Dudanay, rapi ka na imo sa... O, lagi ni ka, lagi ta. Pero suod ug amo na ako na akong ikasabot din siyo. Mong di na ko pakyasyon sa LV. Pero... crush ko ni mo, dili ba? Uy, ano? Uy. Oh, aha. Angela? Pabira ka? Oh, Ditsyo. Ah, Iya ka man lagi. kanang Wa ko mo duty ron, ma'am. Uy, nagligoy-ligoy ka sa imong trabaho? Kuan, ma'am, kanang... Dili ingon ana si Carla siyang trabaho diri nako. Kugihan nga pagkababay si Carla. Og nagkasiguro kung kontra kaayo ni ang ligoy sa trabaho. Ha? Dili malipay si Carla ni Ana ha, Densyo. Aw, karon raw sab ni, madam. Tambag ko lang. Aron magustuhan kang Carla, ayaw gub-ang imong kinabuhi tungod kay nagpadaka sa problema. Aw, karon raw sab ni, madam. kanindot kig tingog din siyo eh. Kaya affected lagi ka kunuhay sa pagkawang Day Carla din siyo. Mao naghubog-hubog ka, wa ka mo duty sa imong trabaho isip driver sa insik. Nagtugay kalipay Day Carla. Kay Day Carla ra ba, dili ingon ana nga pagkatao. Fighter kay to. Dito magpadas problema. Unsa ba imong gianhiha, Densyo? Hanggaw ka magkabis to eh. Yung magsultihan sila si Angela nga nag-inom-inom ko sa pagkawa ni Carla. O nga wala ko ma-duties kong trabaho. Kay wa man sab ko magdahom nga. Ingon anaon nila sa pagsabot ang akong pagsulti sa tinuod bay. Kay nagtuo man kong maluoy sila nimo. Apan lain masab dili lang hunahuna og panahom sa imong gibuhat, which is husto sab sila bay Densyo. Unsa, base to eh. Husto sab sila ba? Kay kun ako pa say Carla rong mahibaw nga nimaho ka lang aslob sa pasigig og inom. Uy dili ko nimo oy. Bay, Ilabi na karon nga naapektahan sab ko ining wa nimo pag-duty sa imong amo nga insik. nga nang napiktuhan man sab kuno ka bay. Siyempre, wala ka maghunahon na ba og palit og pagkaon. Kay wala makikita. Lapad naman lagi siguro nimo og budget. Ang pagkaon, ako naman lang naghunahon na. Apit na ba yung mahulot ang puhunan ko ha? Bay, Ayaw na bay. Kay tingalig, maabot ang panahon nga parehas na niya tanduha nga wala mga purol. binuang di bay. Di sab ko gusto nga maabutan nga punto base to eh. Maong karon pa lang daan bay. Hunungan na imong pagsiginom mo eh. Kay dili na ikalipay ni Day Carla nimo. Ma-discourage to nimo ana. Og mas mosamot nga layo ka sa tag-anan nga magustuhan kang Day Carla nimo ana bay. Base to eh. Sir, the floor is ready. Oh, See? Sinaw kayong sahog, sir. Kasaminan sa kasinaw. Sir? nainomdom ko sa kaning panahon. Sa buhi pa nga ako mga apuhan. Aha. Bahay kini sa akong apuhan. Gituyo nga dako kining maong hawanan kay ug may mga family gatherings kami. Dinhi gyud i-held og dinhi. Og dili sad bisan asa nga mga hotels nga mo cater og mga special occasions. Halos tanan ng mga kaliwat ng mga hilig kay sayaw. Mao na nga, nahilig na namo ang pagsayaw gikan sa akong mga apuhan. Hangtod na namo mga apo. Oh, tinuod yun di ay nga makamao kang musayaw, sir. Kaminos kay gidayan ako sa.
Ay, wa, sir, oy. Pero, unya na ko mo to, kung makakita ko. Mao ba? Unya kay nakinahanglan ba akong partner aning sayaw? Ha? Ug unsa may buot nimong ipasabot, sir? May lain pa bang tao dinis bay? Ha? Kuan ka ng... Lingi-lingi man ka. Ngita kapag laing tao? Kuan, sir. May nakita ka bang laing tao? Wa na, sir. Gawas na ko. Oh, naaram din na. Pero, sure ka, sir? Makigparis ka na ko? Do I have any choice? Aw, wa na gyud kay laing choice, sir. Kay kita ramang duha dinis inyo. Kung mo, parisi ko. Oh my God. My God, is this true? Or am I still dreaming? May mo ba ayaw na pag ino-a diha? Diri na sa dance floor. Parisi ko sayaw. Kadiyot lang, sir. Oh, nga naman sad. Unsa maning sayawa, sir? Kaya ba kung makamao ka mo sayaw? Nakita ko ang imong pagsayaw sa diyang nanglampaso ka og nagkanta-kanta ka. Aha? Uy, naniid ka di ay nako, sir, ha? Sa? Sino niid? Nakita ko lang pero ako maniid nimo. Kung maong nahinumdum ko sa pagsayaw nga dugay ng wa na ko mabuhat sukad nga ako na lang usa dinis bahay. Ug nabisi kog shooting. Kadira. Itong remote Oh, yara. I-play ko na ang gusto ko nga itong sayawon. Imo ni paborito. Ug paibawon ta kang daan nga may lifting ni. Okay? Aha? Kay bago unsay lifting? Ha? Kabaw. Oh, may Lifting, kinito ka. inting. Lifting. Alsa-alsahon ti ka. Aw, Ha? sabi na kong akong papa, inting sad to. Lifting, dili inting. Hanggaw gikag utok sa. Slight ra, sir, uy. Slide? Mabuang na ko. Wa pa gani ko kasayaw, sir. Oh, Kuya po na ko. say mabuang. Mabuang ka, buang magkadaan. Ha? Kauwi ba ni mo eh? Sabot duro, sir, uy. Di sad ka makablame na ko, sir, uy. Imagine, sir, magakos ka na ako. Ug makagakos ko nimo. Ug asahon ko nimo. Of course, so di lifting sa inyo day. Ilabay? Di na ko kaginawa, sir. Usa? Mamatay na ko ini. Hoy, may mo ba? Ayaw kong bawa sa akong gana sa pagsayaw karon, okay? Patukaron ko ng Ay, kadiyot lang, sir. ngano naman sad. Siya, uy, kasayawo na, Jud. Kuan manggod, sir, ka nang mamutang sa ugtawa sa kong ilok, sir. Usa! Kuan, sir, basin og manimaho ni ba? Pita ba yan ni mo? Kadagan ba yan ni mo arte, oy? Diri na, mintras ni apakos gana sa pagsayaw, okay? Ay, ingon sa di ko makatuuin. Okay. Dili. Si Dili, duklon tanong karon. Ready? I'm not Ready na ba ka- ready. Saan na ready? Uy, ba yan ni mo, eh? Padukol na ka? Ay lang, kay sir, babae ka. paduol ko, sir. Dili, sige na, ready na. Ay no, kaya ni mo. Bag-o pa lang ni nimong gisayaw, wal nang napasok ka ganina. Okay? First I was afraid. Uy, mo di makadungog sa akong pag-abot si Bro Derek. Nagpatukan eh. Bro, uy, ang sibot ipasabot ako nakita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!